akong mga kauban sa konseho nga atong duawon ang opisina sa atong pinalanggang gobernador aron ato siyang mahimamat, aron ato pud siyang maistoryahan kung unsay atong kakulangan dinhi sa ato ang komunidad sa Barangay San Roque aron tagaan taniyag ayuda aron ang atong mga problema masulbad. So daghang salamat kung ato kining himuon alang sa kauswagan sa atong barangay. Alang kanimo Gobernador Cagas, daghang kaayong salamat sa pagduaw sa among ika-25 nga anibersaryo sa araw ng San Roque. Hasta kanimo Vice Governor Mark, daghang salamat sa kadugay nga panahon. Wa na kita makita apan karong adlaw among giselebrar ni ika-25 ka tuig sa among selebrar sa araw ng San Roque. Wala niyo pakyasa ang among imbitasyon, niani gyud kamo kay duna mo'y panglantaw di ay sa among barangay. Daghang salamat Gobernador o kang Vice Gobernador. Akong mensahe sa atong pinalanggang mayor nga bagong napili sa siyudad sa Digos nga padayon sa imong gimbuhaton pag-alagad sa katawhan kay kaming mga katawhan sa Barangay San Roque moalagad og musuporta kanimo hilabi na gayod kami usa ka barangay nga gamay ra na kinahanglan pod kami og ayuda para nga among barangay mulambo. Mora kana akong mensahe para sa akong mayor sa siyudad sa Digos.